O Ginoo, bukang akong mga ngapil. Nalika mo, simbahon ta, si Kristo atong Ginoo, nga alang ka nato, gisulay o gisakit. Simbahon ta, si Kristo atong Ginoo, nga alang ka nato,
Imahal mo ang pagpaubos. O kanini ang mapahitason, ingon man ang pagpanimanos. Ang galina mo ihatag, kanamong imong katawhan, ug mamong siya, ug pagnahiusap, alam kanamong tanan. Ayaw tawtang kasalanan, ang sayop nga manghihimo. Hinuno o hinumdum nilamang ang ubos namong pagtuon. Gilapoy na ako ug sininggit, samtang nagpaabot ako sa akong Dios. Sa akong Diyos, kay gisanapan ako sa mga katubigan. Nataup ako sa halawom nga kalapukan, nahiya
lingkod sa ganghaan sa syudad. Gihimo kong hanawiton sa mga palaubog. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Gilapoy na ako ug sininggit, samtang nagpaabot ako sa akong Dios. Gibutangan nilag abdo ang akong kalanon, sa akong kabuhaw gipainom ko nilag suka. Akong Ginoo nagpataas sa akong pag-ampungan, hakanimo Ginoo. Mahigog maon tumaga ako, gubag pagtabang nga dili mapakyas. Ilikawas ako sa kalabukan, ngun dili ko motao. Aron maluwas ako gikan sa nagdumot kanako. Nga dili ko motinom sa bulong sa katubigan. Nilamyon ako sa baba sa kahiladman. Tungga ako Ginoo kay malumo ang imong kaluoy. Ayaw ilingiw ang imong naong kay nagalisod-lisod ako. At di manahagi ang kaluluwas sa ako. Gikan sa gahom sa mga kaaway sa gawa ko. Sayod ka sa pagtamay nila kanako. Tumangan mo ang tanan nga nagpanamas-namas kanako. Magtamay o kalawot mibuak sa kasing-kasing ko. Nagpaabot ko nga may munuyong sa kasubo ko, apan may usa. Gibutangan nila kapto ang akong kalanon. Sa akong kauhaw gipainom ko nilang suka. Himaya sa mahalog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa
ang Ginoo, ug ikaplagan mo ang kinabuhi. Ako kabusman o gisakit, ang imong pagluwas Ginoo mao'y nagsagop kanako. Dayon ko ang ngalan sa Dios sinuyong mapawi. Himayahon ko siya uban sa pagpasalamat. Kay kini usa ka basa nga makapahimot sa Dios. Labaw sa mga hayop nga isakripisyo. Kung makakita nini ang kabus sila mga lipay, ang mangita sa Dios makakaplago kinabuhi. Kay ang kabus gidungog kayo sa Ginoo, dili niya damayon ang mga binilanggo. Ngadaygon siya sa kalangitan ug yuta, sa dagat ug sa tanang may kinabuhi dinha kaniya. Kay ang Dios muluwas sa Sion, ug mamatukod ang mga syudad sa Judea. Ug mapuyon sila dito, ug angkonon siya nila nga ilang kabilin. Ang mga anak sa iyang hulipon panag-iyakan niya. Ang mga lahi gugma sa iyang ngalan magpuyo diha kaniya. Himaya sa mahalo sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Pangita ang Ginoo, ug ikaplagan mo ang kinabuhi. Kung ako'y sana gikan sa yuta, ang nakatawa ako. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios, si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong kahuyang. Hinunoa, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios. Diin
atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy o ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang matag Pangulong Pari, gipili o gitudlo sa Dios, gikan sa katawhan, aron mag-alagad sa Dios, sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa, ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay ibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglan maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kagalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios mao'y magpili kaniya. Sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan, ikaw ang akong anak, nga imo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliw po si Jesus, uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha. Ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapausanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya maong anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit himpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. O ang Dios nagpaila kaniya nga Pangulong Pari sa laray ni Melkisedek. Bisan si anak sa Dios, si Kristo nakakatun sa pagsugot, gikan niadtong iyang mga giantos. Dayon, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, sa dinhi pa siya sa yuta, naghalad siyag mga pagampo, dinuyog kusog nga pagtuaw, ug nahimo siyang mapaobsahanon. Sa ingon nga gidungog gayon ang iyang pagampo, ug karon nahimo siyang tinubdan sa kinabuhing dayon, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ikaduhang pagbasa, gikan sa sermon sa pagkabanhaw ni San Meleto, Sardos Obispo. Daghan ang gitagna sa mga propeta, mahitungod sa misteryo sa Pasko.
Si Kristo mao ang misteryo. Iya ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa mga tao nga nag-antos, nanaog siya sa yuta gikan sa langit. Misulob siya sa atong pagkatao, o gikan sa tiyan sa uskaulay, isip ug tao siya nahimugso. Tungod kay lawas sa tao ang iyang naangkon, lawas nga hasulon kanunay sa daghang mga kasakit gumikan sa sala. Iya usab nga giangkon ang mga kasakitan sa tao. Tungod kay kini sila dalaman sa balatian sa kalag ug lawas. Iya usab kining gibuntog ug sa gahom sa iyang espiritu nga dili matandog sa kamatayon. Hilaglag niya ang kalaglagan sa tao nga mao ang kamatayon. Sa magkordero, siya giguroy sa ihawan o giihaw. Ug didto gibayran ang utang nga maoy sinugdanan sa atong pagkaulipon sa kalibutan. Ingon nga kaniadto gibuhian niya ang Israel gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Gitangtang niya ang atong pagkaalagad sa yawa. Ingon nga gipalingkawas niya ang Israel sa pagkaulipon ni Paraon. Ubag patik nga espirituhanon, gipatikan niya ang atong mga kalag. Ang atong mga lawas usab may lakragikan sa kaugalingon niyang dugo. Ang kamatayon iyang gibutang sa dakong kaulaw, ug ang yawa iyang gipaminatay. Ingon sa gibuhat ni Moises sa Paraon, gigunob niya ang sala o gikuha ang pagkadautan, ang umaabot nga mga kaliwat, sama sa gisakmit ni Moises ang mga liwat sa taga-Ehipto. Walay lain kung dili siya nakahatag kanatog kagawasan, puli sa kaulipnan, kahayag pulig kangit-ngit, kinabuhi pulig kamatayon, ug puli sa pagkadinaog daog na angkon kita ginharian nga dili matapos. Gihimo niyag bag-ong kaparian ang mga tao nga iya lamang hangtod sa hangtod. Siya mao ang Pasko sa atong kaluwasan. Gawas niya, walay nakahimo paglahutay ni adtong mga pag-antos o kapaitan nga nahimong mga pasiuna sa iyang pag-abot. Diha ni Abel gipatay, diha ni Isaac siya gigapos, diha ni Jacob gibihag ngadto sa layong dapit, diha ni Jose gibayrag sa lapi, o diha ni Meses gibiyaan hangtod mamatay. Diha sa kordero sa Pasko, giihaw siya. Diha ni David, gilutos kanunay. O diha sa mga propeta, nahiagom ang mga pasipala. Siya katong gianak sa uskaberhen, katong nagbitay sa kahoy, katong gilubong sa yuta. Katong mibangon gikan sa lubnganan, katong mikayab sa kapunaw-punawan. Siya ang kordero nga nagkahilom lamang, ang giihaw nga kardero, ang karnerong gipahimugso sa matahom nga inahang karnero, si Maria nga ulay. Gisakmit gikan sa panon, siya giguyod ngadto sa ihawan, gisakripisyo sa hapon, o gilubong sa gabii. Dito sa kahoy walay bukog niya nga nabali, ni adtong yuta ang iyang lawas, wala makaila og kadunot. Siya lamang ang nabanhaw gikan sa mga minatay, o gigmikan sa mga tao, makabangon pag-usab gikan sa kahilagman sa lubnganan. Ang tanan nakasala,
ug busa gihikawan sa Dios nung himaya. Kita naluwas gumikan sa grasya sa Dios ug sa pagbayad nga gihimo ni Hesu Kristo. Dios ngang sakripisyo ni Kristo mao'y bayad alang sa mga kasalanan sa mga magtutuo. Kini mauwang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ihimo sa Dios ngang sakripisyo ni Kristo mao'y bayad alang sa mga kasalanan sa mga magtutuo. Tanawa Ginoo ang akong mga giantos ug dali sa pagtabang kanako. Kami kang nagmando sa Israel, na nagmanduing ug mga karnero sa katawan ni Jose. Sa imong trono ibabaw sa mga kerubin, hayagi si Ephraim, Benjamin ug Manase. At ang imong kusog ug luwas sa kami, pabalik ka kami, makita ang imong nawo ug luwas sa kami. Diyos sa kagawad, imutagda ang pangamuyo sa iyong katawan. Ipakaon mo kami luha isip upan, imo kaming katawanan ang sa mong kaan. Diyos, pabalik ka kami, ipakita ang imong naong ug luwas sa kami. Kaskilalin mo gikan sa Ehipto, gipalagot mo ang mga kanasuran aron itanom mo siya. Gihawanan mo ang iyang kanta, umiyok sa yuta. Ang iyang landong itabong sa kabukiran, gitabunan lakip ang mga seduro sa Dios. Mikaylap ang iyang mga sanga ug sa dagat, ug ang iyang mga subo hangtod sa dakong suba. Ang iyang
sa mga baboy sa kasangan. Sa kapatagan. Kan sa langit, upang nalipdi kining imong parasan. Ang kamot mo magpaibabaw sa tawo nga imong pili. Kinsa gihatagan mo sa imong dakong kusog. Dili na kami mubulag kanimo. Uyak sa imong ngalan. O Diyos, pabalik ka kami. Ipakita ang imong nawong luwas sa kami. Samahan sa nanan o sa Espiritu Santo, mayroon sa sinugdan, kalunod sa gihapon, sa katuigan patalan. Amen. Tanawa Ginoo ang akong mga giantos, ug dali sa pagtabang kanako. Ang Ginoo mao ang akong maluluwas, misali ko kaniya, ubusa wala ako'y kahadlukan. Nagapasalamat ko Ginoo, bisag nasuko ka kanako. Naalaw ang imong kabuot, gihuway mo ako. Ang Diyos
Gipuno kita niya, dugos gikan sa bato. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Hesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya
nga gihimaya ug gipasidunggan karon. Tungod sa kamatayon nga iyang giantos, husto gayod ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang. Sa paghingpit kang Hesus, pinaagi sa iyang pag-antos. Aron, ang daghang mga anak makaambit usab sa iyang himaya. Kay si Hesus, mao ang nagdala kanila, ngadto sa kaluwasan. Pinagi sa imong kaugalingong dugo, Ginoo. Gipabalik mo kami ngadto sa Dios. Imong kaugalingong dugo, Ginoo. Gipabalik mo kami gikan sa tanang tribo, pinulungan, katawan o kahanasuran. Ibalik mo kami ngadto sa Dios. Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Ang manuluwas nagantos namatay o gilubong alang kanato aron kita usab mabanhaw uban sa gugmang tiunay simbahon nato siya sa atong panginahanglan ingnon nato siya. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo among manluluwas, ang masulubon mong inahan, mibarog uban kanimo sa imong kamatayon ug paglubong. Kung kami usab maguol, himua nga kami makaambit sa imong mga pag-antos. Kristo among Ginoo, sama sa binhi nga gitanom sa yuta, mamunga ka alang kanamo sa langit nung grasya. Himua nga kami maglubong sa among pagkamakasasala, aron mabuhi alang sa Dios lamang. Kristo maayong magbalantay, dinha sa lubnganan natago ka sa mga mata sa kalibutan. Tudloi kami sa paghigugma sa tinago nga kinabuhi, uban kanimo og sa amahan. Kristo ang bag-ong Adan, misulod ka sa gingharian sa kamatayon, aron palingkawason mo ang mga matarong nga nangadto sa laing kinabuhi. Himua nga kadtong patay diha sa pagkamakasasala, makadungog sa imong tingog, ug mubangon ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kristo anak sa Dios nga buhi, pinaagi sa bunyag kami gilubong uban kanimo, pinaagi usab sa bunyag, mibangon kami nga may bag-ong kinabuhi. Pakitaa kami kanunay ni anang labas nga kinabuhi. Gitudloan kita sa tong manunubo sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita karon sa pag-ingon. O Ginoo, saway kinutubang kaluoy, ang paghigugma kanimo mao ang pag-antos. Puna ang among kasing-kasing sa imong gugma. Pinagis sa kamatayon ni Kristo, kami adunay paglaom nga gikan og pagtuo. Tungod sa iyang pagkabanhaw, himuang matuod kining among gilauman dinha sa hingpit nga paghigugma sa langit, diin siya buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Daygyon ta ang Ginoo.